O garon mga higala, ni anasad ang laing sugilanon, nga gipaom ining adlaw sa pamalandong, nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Sus Franco Cervantes Ispares, nga naguluhan. Ikaw ba kini? Gusto ko ikauban ko ikaw karong gabi na. Oh, sure. No problem. Sabi ni mo, mingaw na kay ko ni mo. Really? Yes. Pero, birthday man nun sa kong anak. No, don't worry, okay? Pila kinahanglan. Ay, ikaw na ko'y mag-igo, kwed. Pila may imong ihatag. Okay, ra, kwed. Abi pa lang, naghukhuk ko ni mo. No, ay pagkunaw na. Sakto ba mo 15,000? Ha? 15,000 pesos. Okay na? Thank you. Kano sa birthday sa mga anak? Caroline, Maba. Kinang... birthday sa akong anak karon, si Rolando. Maba. Pila edad sa mga anak? Graduating na sa senior high. Okay. Angay mag-enjoy ang imo. Thank you. Pero, sabot ha. Makig-uban ka na ako karong gabi na, okay? Sure. Hapit na mag-alas 12. Ug lapas alas 12. Ako ng birthday. Pero, ako rang usa. Sina ni Tixi. Wapa na uli. Ug akong tatay Andoy. Pero may mag-overtime mag-drive og taxi. Mingaw kayo ang akong birthday. Saglang. Ug way selebrasyon ang akong birthday. Ang importante, nga magkasinabot lang silang tatay ug nanay. Pero may magkong silang mag-away. Lord, ampo lang ko nga magmalinahon lang ang among pamilya. Bahalag po, pre. Basta magkasinabot lang silang tatay Andoy o nanay Trixie. Dosi na gina. Berti na sa mga anak daw. Sa Dong Lando. Ano, nga nakapalit man ko siyang paborito. Sorry kayo dong maurigin yung mabuti tatay tao ni mo. Agyaw na ko si Trixie. Uy, bay! Bayan doy! Sa'yo manigawa si Trixie. O, mau ba? Mga alas 6, mga alas 9. Alam mo, alas 9 ito. Nigawas na siya. Mau ba? Salamat kay guard. Salamat. Oh. Ay, paitas ba na? Matalag morning. Way kasi yun nga. Gitangag na sa buaya ang iyang asawa. Bidritso ba kapag kulit si Trixie? Base nun, nang namalit siya para sa birthday sa among anak. Oh, Harman. Makabuwak ka. Makabuwak ka. Mau ba? Ayaw ko kinana. Grabe kayo. Ayaw. Trixie. Pabuti nga rin ako ang among anak. Ayaw pa man suga. Siya nagsanding sa lingkuranan. Nakatugin tao. Dong? Tay? Happy birthday, Dong. Tay! Oo nga, mauro kita na napalitan ko, Dong. Akong binartihan niyo. Salamat kita tay. Oo. Mauro kita ni. Chocolate.
Niya, tableron tableron. Niya, ang paborito sa nimo, mao ang nagnawa. Oh! Tay! Gipalitan dyan ko ni mo, ani! Pabulot pa nimo piha Wisol. Ako ginagpalit nimo kay gusto ra medyo kang magpulis no. Tay, salamat siya kay Tay. Kada birthday na ko, maugid di mong ihatag na ko. Pinubri lang. Importanteng malipay ka. Maugid, Tay. Pero kay mga ka, Tay, ang labi na kong gipangandoy, mo nga, dili na lang unta mo, mag-away ni nanay. Lando, Gusto kong kalinaw, Tay. alaga pala ka ron. Dako na gud ko, Tay. Ulit taon ako. Mauwaw na kay ko, Tay. Nga way laing libak kong tiri sa tuwa. Kamuragis nanay. Sorry lang kayo na dong. Paningkamutan ako nga ikahatag ko ang pagsabot sa imong inan. Wa pa dahil siya napot rin? Wa man, Tay. Nag-overtime tingali dong. Tay. Ngano dili man nimo pondangos nanay sa trabaho? Cashier gud siya sa usa ka bar. Kapilan na ko siya ang iyo nga mundang siya. Pero di naman mo sugot. Di man ko na paigo ang akong kita sa pagpanaksi. Tay. Sobra sa dang iyang trabaho, eh. Dili mauli sa saktong oras. Usahay. Mauli magani. Pero kadlaw na. Dagan mo ko na sila customer dong. Tay. Musugot na ka, Tay, nga. Ingon anak sa nanay. Anak. Walang kamay ba, Orlando? Ngalabyan na akong pag-antos sa imong inahan. Sakit sa dugan. Pero naglabi lang akong kugma sa imong nanay. Isa na ipaw ko nga. Oh. Alas 4 na. Sa sayong kabuntagon. Oh. Siya na ka na. Karon ka lang. Maglalis na sad ta? Niya, na ko'y daghang pinalit para sa birthday ni Lando. Ikaw, ang sinahatag nimo? Dano ka kwarta? Mangutan na pa. Diskarte lang. Diskarte, Andoy. Dili parehas nimo nga way lain na kamahuan pag drive rag taxi. Way diskartes kinabuhi. Trixie, Praktikal lang. Di ka makahatag sa akong gikinahanglan ug sa atong anak. Busa, pasagdi ko sa akong diskarte. kasi gusto nimo. Magay mo ko illegal? Manay gusto nimo? Bahala ka sa buhay mo. Salig kasi mo nga mo. Na. Ayaw na pangutana pa. Mao ka. Sakit sa dugan, Trixie. Ay, sus ni mo. Wa na ro na, uy. Dughan ka diha. Di na importante, Andoy. Ang importante, diskarte. Kasabot ka? Magpa-party ko sa birthday ni Lando. Makagasto ka? Trixie. Nay, igasto ba siya kag dako sa akong birthday? Oo nga naman, dili ka gusto. Imong tatay, ang sabay gihatag nimo, chocolate o whistle. Nugon mo kong kwarta, Nay. Naning kamot ko, Lando, para malipay ka. Kung sa manday niyo ka malipay? Oh, nalipay man, Nay. Pero, Nahilom na hilom na. Nakoy bisita nga nangabot. Di asa ka, ha? naay mga bisitas nanay. Ug si tatay, mo'y nahimong silbing sulugon. Nag-serve sa mga bisita ni nanay. Tay, midam ni ko din ni small. Balite kang tagag nindot ng sapatos na. Karsonis. Guban pa. Mao ba? Dako rin kita sa imo pag-drive sa taxi, tay. Okay. Nagkatigo mo ko rin. Okay na, ka ng sapatos sa nindot na. Ako ni? Uy, mahalon man ni tay. Sapatos pa ni Irving. Oh. Antam ni. Anta na. Kana lang.
gagod ni mo. Oh. Nakapalit magkagmahalong sapatos ni Lando. Diskarte lang, diskarte. Ikaw, saman, gusto ka mahala, palitan ti kag mahalong alas? Unsa? Palitan ti. Nalulis ka, no? Diskarte lang. Nga nung dumidagang patulkar? Oh, uy! May giko ng mga pulis! Oh. Uy! Nagpabuto ang mga pulis! Kinsa magkain ang gukod! Boss! Kinsa gidakop sa mga pulis, boss? Ang mo nga mando, si Andoy. Unsa? Gikauwaw ti katay! Sorry dong. Balag magkaon na lang unta tagkamunggay, tay! Walang unta kamusutan ng iligal! Anak, Tay! Ayaw kong tawag anak, tay! Gikauwaw ti ka, tay! Gikauwaw ti ka! Dong Lando, Uy, yo! nausa ba ang naghubog-hubog naman ka? Hoy, lami ng kinabuhian ako, Cham. Ayaw ana dong. Si tatay, napriso. Akong nanay, doon na nagikaipol nga laing laki. May paglaom pa ka dong. Pulos way hinungdan nga ako magirikanan, tiyo. Lando, buutan ba ang imong tatay? Buutan ba ang imong tatay, Andoy? Oh, butan? Butan ba, tiyo? Nga nalang bigit sa illegal, ha? Napugos ang imong tatay tungod sa imong inahan. Huwag ka lang maybaw. Yang imong amahan, martir. Martir! Tiyo! Puro sila way hinunggan! Martir ang imong amahan. Tungod kay, dugay na siyang nahibaw nga ang imong nanay nalambigit sa tag-iya sa bar nga gitrabahuan nini. Ug dili makareklamo ang imong tatay. Kay pirmi lamang siyang insultuhon sa imong inahan. O ka na, nga dili kuno makahatag sa iyang panginahanglan. Inungdang nga napugo siya sa pagsud og illegal para makahatag siya sa gikinahanglan sa imong nanay. Yo, O karon nga naingon ini ang tanan. Ikaw, tarong ka bang pagkaanak? Upadayon ka sa pag-eskwela. Ayaw guba ang imong kaugmaon. Tiwasa ang gitinguha nga makagraduar ka sa criminology aron magpulis ka. Kay mao kanay imong pangandoy, dali ba? unya, tiyo. Insa may mong gaston ako, ha? Ako, busa tiwas sa pag-eskwela. Tiyo. Manolo, Oh, Trixie, may kiniya ka. mutambong ko sa graduation sa akong anak. Walang hibaw-i nga upat ti katuig ang nakalabay. Uman nga, nibiya ka sa inyong anak. Ayaw kong sudyae, Manolo. Sayo naman kayo kang malimot sa imong kaakuhan isip inahan. O ang imong igsuon nga si Andoy. Tarong ba? Ha! Nagagawas naman ka siya. Pero, wa siya magpakita, di ba? Dugay na siyang nakagawas. Pero, wala na siya magpakita pa kang Lando nga inyong anak. Tungod kay, mauwaw siya. Manolo, Pero, instrumento siya sa kalampusan ni Lando. Manolo. Congrats dong! Congrats! Nakasuhod ka na gyud.
sa pagkapulis. Oh, tiyo. Og salamat kayo sa imong kaayo, tiyo. Ayaw ko pasalamati, Lando. Kundili, ang imong tatay Andoy. Unsa? Ngano, tiyo? Tungod kay siya, mao ang nagsuporta sa imong pag-eskwela. Unsa? Siya, Lando. Pero, wa gyud siya magpakita nimo. Tungod kay, wa siya naong nga ikaatubang nimo. Ug dili siya gusto nga, maduhig ka sa iyang daotang binuhatan. Yo, Manolo. Tiyo. Nitawag akong hipi, tiyo. Excuse, ha. Hello, Chip. Okay, Chip. Yes, Chip, karon dayon. Sige, Chip, bye. Tiyo, may emergency. Gikinahanglan ko, may alarma. Mag-amping ka, ha? Apit na mo tong gabi. Ug, imong birthday. Oh, tiyo. Sige, ador ako. Okay, Lando. Di ako napita na ang suspek niya sa sul sa budiga. Og naatong dikoy. Siya ang muduol sa suspek. Aron may na yun ang transaksyon. Yes, sir. Okay, move. Alas 11:59 na. Happy na pag alas 12. Ug ako ng birthday. Pero ni ako. Namitubag sa alarma. Ug among di ko Naan na. Hini ng milakaw. Ug. Nainikawas. Nga nagkaw. Uy. Gidunol sa among di ko ang kwarta. Ug gidunol sa siya. Ibataas yung mga kamot! May aksyon siyang bunot! Kini! Naigo ko siya. Huwag nagbas yuta! Bart! Bawa, Bart, bawa. Wa pa mamatay? May warning shot ko. Pero aksyon siyang bunot. Hinundan nga gipasil ko siya. Dili armas iyang gigunitan. Unsa? Unsa yung gignitan? Miliyok iyang kamot. Ug gibugkad niya ang iyang mga kamot. Whistle? Whistle? O chocolate? Happy birthday, Sir Lando. Tay! Ikaw ba gini? Congrats dong sa iyong pagtuman sa iyong katundanan. Tay! Pinahagi ini. Pinahagi sa kamatayon. Dili ka na mawaw. Tungkol kay imong gihipos ang sakpot sa katidimpan. Tay! No! Tay! Ganun sa ako pang mga kamot! Ha? Tay, mabuhay ka, tay, ha? Tay, mabuhay ka! Sapungan ko ang pag-angkas sa naging dugo naman, tay! Tay, mabuhay ka, tay, ha? Tay, mabuhay ka! Tay! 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 Ug dinhi natapos ang atong sugilanon. Nagdipaong ining adlaw sa pagpamalandong. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Sus Franco Cervantes Espares. Ug inapilan ning musunod. Sangan sa RMN. Kini ang ubos niyong alagad sa kanginan. OG Kompok Rakasa. Daghang salamat.